pagdako na ko kuya, mag-engineer ko. Ako ding, magpulis. Ano man kuya? Kaya ipapriso na akong mga gwapo. Maluoy, magugo sa mga maot ding. Renz, Goy, balik na magbasakan kay magkamot. Pa, init pa man kayo pa. Bitaw pa. Ay, unsay init? Why init-init? Kay dako pa kay apson no ng kamuton o kay watay palit og medisina. Stila ninyo oy, tambay man kay mo. Pa, tabangi po may sabasakan pa. Bitaw pa. Aron dali mauman. Astilan po ninyo oy. Amahan man ko ninyo, dapat sundon ko ninyo. Mutabang ra ko o gusto ko. Pa, di namin magkilali si Mua. Magto nami. Aw, lagi. Mutuman man lagi mo. Pa, butan man ni pa. Basta tabangan ang minimo. Gani pa. Tara. Musaibit pa yung istorya. Grabe ni Papa ko yan, no? Tag-init tayo. Kuya, kung pagdako na ko kuya, mag-engineer ko. Ako ding, magpulis. Kaya ipapriso na akong mga gwapo. Nga naman kuya? Maluoy, magugo sa mga maot ding. Tama juga kuya. Luoy pod ang mga maot kuya, no? Hindi ka tilaw guwapa. Gani ding. Ako kuya, himuon ako nagsagingan. Kaning basakan. Nga naman, Renz. Para di na tasig tanong mo balik. Sa puto na kayo si Papa. Isamot na dagkada kong gutang. Bitaw ding, nakabantay kong papa. Ay, unsa man ang gipakamot? Ang gitindog raman diha karon. Let's. Kuya, unsa man mo lang gitindog raman mo? Dako pa kayong kamuto no. Pa, undangon ang taning basag pa. Gani pa. Kung di tag-utangan ni pa. Maujud ba? Ngano man, Renz? Pa, namal pa kayo. Namusuwak na. Gani pa. Ah, kiatay man yung mga similyaha day. Uy, nya, unsa may plano ninyo? Basig malubong kitag utangan eh. Itapon ani, uy. Pa, pasagda na lang niyo. Wala naman eh. Bitaw pa. Sige. Luoy na po ko ninyo ba? Init pa kayo. O patay tarong abot gyapon na na. Namuswak na, bisag. Wala pa isa ka bulan. Laka na, ano mo? Yeah, pasi na ta. Sige rin ko pang una-una na. Ah, grabe. Wala naman.